Ang adlaw-adlaw nga halad unya gisugo sa Ginoo si Moises nga sultihan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan nga maghalad silag pagkaon alang sa Dios. Ila kining sunugon sa mga panahon nga gitakdalang niini. Maghatag kinig kahumot alang sa Ginoo. Kini mao ang mga halad nga pagkaon nga ilang sunugon alang kanako. Duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. Kinahanglan gayod nga magsunog sila niini matag adlaw. Ang usa niini ihalad sa buntag ug ang usa sa hapon. Ang matag usa niini ihalad uban sa halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga usa ka kilo nga minasag usa ka litro sa labing maayong lana sa olibo. Kining maong sugo mahitungod sa inadlawng halad nga sunogon gihatag sa Ginoo kang Moises dito sa bukid sa Sinai aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Kining halara paubanan og halad nga bino nga usa ka litro ug ibubo kini didto sa balaang dapit silbing halad nga ilimnon alang sa Ginoo. Ang nating karnero nga ihalad sa hapon sama sa halad nga pagkaon og ilimnon sa buntag. Kinahanglang sunogon kini aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Ang halad sa adlawng igpapahulay. Sa adlawng igpapahulay kinahanglang duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa ang inyong ihalad. Paubani ninyo kinig usa ka gantang sa labing maayong harina nga minasaglana. Uban usab niini ang halad nga ilimnon. Mao kini ang ihalad sa matag adlawng igpapahulay gawas sa inadlawng halad nga pagkaon ug ilimnon. Ang halad sa unang adlaw sa bulan. Sa matag unang adlaw sa bulan, pagsunog kamog mga halad alang sa Ginoo. Duha ka toryong baka, usa ka torong karnero ug pito ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Paubani kinig halad nga pagkaon nga 3 ka kilo nga harina nga minasag lana alang sa matag toryong baka. Ang turong karnero, paubanig halad nga pagkaon nga 2 ka kilo nga harina nga minasag lana. Ang matag nating karnero, paubanig halad nga pagkaon nga 1 ka kilo nga harina nga minasag lana aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Paubanig halad nga ilimnon nga 2 ka litro ang matag torong baka, usa og 2 ka litro ang torong karnero ug 1 ka litro ang matag nating karnero. Mao kini ang binulan nga halad nga sunogon sulod sa tibuok tuig. Paghalad usab sa Ginoo ug usa ka laking kanding alang sa sala. Ihalad kini gawas sa inadlawng halad nga sunogon nga paubanan usab og halad nga ilimnon. Ang mga halad panahon sa kasawlogan sa pan nga walay patubo. Ang ikaparbis nga adlaw sa unang bulan mao ang kasawlogan sa pagsaylo. Ug usa ka kasawlogan ang ika-15 nga adlaw sa maong bulan. Sulod sa 7 ka adlaw, kinahanglang panlamang nga walay patubo ang kanon. Sa unang adlaw paghimo kamog balaan nga panagtigom og ayaw kamo pagtrabaho. Paghalad kamo sa Ginoo og halad nga inyong sunogon. 2 ka toryong baka, 1 ka turong karnero ug 7 ka laking nating karnero nga 1 ka tuig ang kagulangon ug tanawa nga walay tatsa. Paghalad usab kamog halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana. Ang matag toryong baka paubanig 3 ka kilo nga harina. Ang turong karnero paubanig 2 ka kilo nga harina ug ang matag nating karnero paubanig 1 ka kilo nga harina. Paghalad usab og laking kanding alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ihalad kini gawas sa halad nga inyong sunugon sa matag buntag. Sa sama nga paagi, kada adlaw sulod sa 7 ka adlaw paghalad kamo og halad nga pagkaon nga inyong sunugon aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Ihalad kini gawas sa inadlawng halad nga inyong sunugon og sa inadlawng halad nga ilimnon. Og sa ika-7 adlaw, paghimo kamog balaang panagtigom og ayaw kamo pagtrabaho. Ang mga halad panahon sa kasawlogan sa pagpangani, sa adlaw nga gigahin sa paghalad sa unang abot sa inyong uma, sa dihang maghalad kamo sa Ginoo ug halad nga pagkaon gikan sa bag-o ninyong abot atol sa kasawlogan sa pagpangani paghimo kamog balaang panagtigom og ayaw kamo pagtrabaho. Paghalad kamo og sunoga kini aron maghatag kini kahumot alang sa Ginoo. 2 ka toryong baka, 1 ka turong karnero ug 7 ka laking karnero nga 1 ka tuig ang kagulangon. Paubani ninyo kinig halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana. 3 ka kilong harina sa matag toryong baka, 2 ka kilong harina alang sa 1 ka torong karnero ug 1 ka kilong harina sa matag nating karnero. Paghalad usab kamog 1 ka laking kanding alang sa pagpapa sa inyong sala. Wala kinilabot sa inadlawng halad nga inyong sunogon nga paubanan usab og halad nga pagkaon og halad nga ilimnon. Kinahanglan nga ang inyong ihalad walay tatsa.